Ikaduhang adlaw ron sa atong tulo ka adlaw nga pagmisa, pangandam sa atong pagsaulog sa ika-siyam nga kasumaran sa pagkatukod nato isip parokya, 9th Foundation Anniversary. Kining simbahan mauni ang giatiman sa mga santos gikan gyud ni Hesus naris mga apostoles hangtod sa ato mga santo papa o mga obispo kaparian, mga relihiyosa nga karon mga balaan na mga santos o santas na usa na ni ana or pipila ni ana sila si San Gregorio nga atong gipahinungdan karon og si San Vicente Ferrer nga dinis Pilipinas, si San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Bishop Chupilo Kamumot ug uban pang mga balaang tao. Giunsa nila pag-atiman ang simbahan. Nganong mikaylap man ni sa tibuok kalibutan ni abot pagyud dinhi sa San Vicente Liloan. Unsa ilang gibuhat? Didto ra gud ni sa Jerusalem. Didto ra gud ni sa Roma. Nganong niabot man ngani? Hibaw mo. Ilingay mong tupad. Hibaw ka. Layo agiabtan aning simbahan. Unya, dugay na sad kaayo. Dugay na kaayo ba? Si Kristo nagtudlo lag tulo ka tuig. Tulo ra ka tuig siyang nagtudlo. Gipatay dayon siya atubangan sa iyang mga tinun-an. Unya, gilutos dayon sila, gilutos. Usa sa naglutos nila, kaning gasuwat sa unang pagbasa, si San Pablo. Usanis naglutos, gani, nagpatay o nagpapriso nila. Bag-o pa lang kay silang gasugod, tulo ra ka tuig silang gitagaag teaching, gipangbungkag dayon sila. Unya, ang ila pag yung gatudlo, gibitay pag yun sa cross. Pero gikan atong tuiga, mga tuig 30 or 33, gikan ato, nagsigi sila kaylap, 12 rato sila kabuok ang solid yun. Aw 11 ra gani kay si Judas nagbudhi man. 11 ra gyud kabuok ang solid nga follower ni Jesus. Ika-12 tingalis Mama Mary. Pero grabe ang pagkaylap hangtod karon ni abot dinhi sa Liloan. Siyam katuig na gani nga nahimo na sadtang parokya. Porting daghanang parokyas tibuok kalibutan, mga dioceses. Mawda na magkatawa ko anang ubang mga relihiyon nga musaway sa Katoliko. Musaway sa Katoliko ba? Saan nilang klasiha sa sitwasyon? Kanilang sitwasyon na ba? Nga nakasustinir ang simbahang Katoliko hangtod karon? Wala ka ng matod pas mga Tagalog, wala na akong masabi. Proven by time, events, and mga teachings, doctrines. Proven. Why makalumpag nato? Si San Gregorio, paglingkod niya, mga 590 AD, milingkod siya sa iyang pagkasanto papa. Iya dayong nakita nga kaanugon sa kinabuhi nga gitudlo o gipuy-an sa mga santos o sa mga apostoles kung dili ni masangyaw ngadtos kinalapdan nga dapit. Nya kay gipalibutan man siya sa mga pagano, mga lig-on pagyod nga mga pagano katong gitawag lag Anglo-Saxon nga territories. Iyang hinay-hinay pag sangyaw hangtod gyud nga tibuok Europa perting dakuan niya naabot. Ang iyang gigamit ang kinabuhi sa usa ka apostoles. Unsa may kinabuhi sa apostoles nga nakapakaylap natog maayo? Ato sa ning sundon. Ganahan mo mosunod? Wa man mo'y klaro. Diri sa unang pagbasa ay gidescribe ni San Pablo, ingon siya, sa akong hunahuna maurag ang Dios nagbutang kanamong mga apostoles sa labing ubos nga dapit. Una,
kinahanglan gyud mo pili tas labing ubos. Matud pa ni Kristo, if you want to become the greatest, you should be the least and the servant of all. Kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang sulugoon o ubos sa tanan. Kinsay ganahang musunod anita sa kamot. Upat ra ka buok. Kung sa may pasabot aning mahimo kang ubos sa tanan, kinahanglan nga di gyud ka manugo. Munay una, magsige ra kag alagad. Nya di gyud ka masuko, bahala nag-ika mo sigihag kasuko, yaw-yawan ka, di gyud ka masuko. Maunay pasabot ubos sa tanan ug alagad sa tanan. Nya sagot mo na. Lingi ay mong tupad. Sugot ka na, anaon ka. Mao na, og para sa kalibutan, binuang man na, gisumpayan dayon ni San Pablo. Sama kami sa mga tao nga gihukban nga patyon at tubangan sa katawhan, usa ka talan-awon alang sa tanang mga anghel ug sa tanang tao. Kay tungod kang Kristo, kami mga buang-buang. Kinsa dinhi gustong tawgon nga buang ta sa kamot. Naagya po ni isa duha. Di ba ka na mga bakakon tawana. Congratulations, no? Ninyo. Pasabot anang nganlantag buang, tanawan ang buang. Musunod ba nagbalaod ang buang? Panagsa. Pero ang buang, yung pagsulob, maghubo noon, maglakaw dan. Yung kapundo, mulakaw noon. Kaon, di mo kaon. Ay kaon, mukaon na noon ang mga lapok, mo inom pa ng tubig sa kanal. Mo violate siya. Sa kanabang normal na to nga naandan mo, violate siya. Kaligo, adi maligo, parte hugawa. Nganuan, buang. Ganahan mo mahimong buang? Kanang maghubo na mo tanan? Way uwaw? Way uwaw? Ang buang di gid mauwaw. Mao na sa atong katarong, dali kitang mauwaw nga mosunod sa Ginoo. No? Ikauwaw dato ang gitudlo sa Ginoo. Inigingos Ginoo, higugmaa imong kaaway, mauwaw tang mohigugmas kaaway, mauwaw tang daog-daogon. Inigingos Ginoo, ibaligya ang tanan imong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, mauwaw ta nga mahimong pobre. Itugan ang tinuod, bahalag mapriso ka tungod sa imong nabuhat nga sa laod, mauwaw tang adto magtingkagol sa prisuhan. No? Mao na niingon si Kristo sa atong ebanghelyo, niingon siya diri, ako'y magbuot unsay buhaton sa adlawng igpapahulay. Kining adlawng igpapahulay nila, grabe kayo ni nga adlaw sa mga Hudiyo. Na ay mga balaod nga ilang gipatuman ani. Giviolate ni Kristo, giviolate sa iyang mga tinunan. Usa na ni ana maong pagpanguha og mga trigo og pagkaon, adlaw man is pagpuasa. Jadi sa jud ka manguha og mga muani og mga tanom. Ilang giviolate. Nga naman, mas importante ni Kristo ang kinabuhi sa tao kaysa balaod sa tao. Subon ako ha, mas importante ni Kristo ang kinabuhi sa tao kaysa balaod sa tao. Mao na kita, hay may importante ninyo, balaod sa tao o kinabuhi sa tao? Pananglitan ang balaod sa tao, no trespassing. Na ay nikatkat sa imong koral og nanguha sa imong mga butang dito sa sulod kay iyang ibaligya para sa siya makakaon. Unsa man, kasakop nimo aning tawhana, imong ipapriso o imong papuyon sa inyo? Kana bang gitawag na tog kawatan, nangawat aron lang taon mabuhi? Unsa may imong buhaton, ipapriso, kulatahon o papuyon sa inyo og tagaan sa tanan niyang gikinahanglan? Kinsay
musunod ni Kristo aning panahon na. Ala, ay mo pamakak, bantay mo ha? Maunay meaning sa gisugo ni Kristo nga niingon siya, pasudla sa inyong balay ang mga way balay. Yan na siya. Kita mo ingon man ta, ayaw gyud tudluan pa mga inyong mga bata, ayaw gyud istoryaan ng mga strangers ha. Ana. Sila igin ang koral, siradiin ang koral. Ana, pero si Kristo is ablihi ang koral, pasudla ang mga estranyo, mga strangers. Gipuy anis mga santos kining paghigugmas mga kawatan. Bisyak chupilo kamomot, highlighted kay na niyang iyang paghigugmas kawatan, paghigugmaan ng mga tulisan, paghigugmaan ng mga mangingilad. Na iya. Unsa man na? Binuang sa kalibutan, violation sa human right, violation sa atong balaod. Pero anang balaod nga kinahanglan duharay atong anak kay ma-overpopulated ta. Tuong wana dili. Musunod mo anak dili. Uy, daghan kay musunod anak. Hadlok na kayo makaanak og 5, hadlok na kayo makaanak og 10 kabuk anak. Karong panahon na gasunod anak nga duha ra gyud kabuk anak kay maunay nindot nga kinabuhi. Nya pagpalaygit na inighuman sa duha. Pag pills, pag kondom, pag IUD, pag withdrawal, unsa pala himuon diha? Maunay atong gipanudlo ros kalibutan. Ang Ginoo imong pangutanon, iya nang i-violate. Moingon na siya, ang Ginoo mo'y magbuot pila kabuk anak. Ana. Lingay mong tupad. Yung na siya, gusto kang mahimong buang? Mahimo kang buang? Sunda ang Ginoo? Matod pan San Pablo, mura na lang kuno silang basura nga giplutos, giyatak-yatakan, giludan, gibutang sa daplin. Pero ang ila kunong gibaos sa kalibutan, mao ang pagpaubos, ang kaaghop, ang pagampo. Ug mao na nga nakatubag ta sa atong salmo. Unsa may atong salmo? Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Pasabot ang ato ragyong sangpiton ang Ginoo. Ang ato ragyong saligan ang Ginoo. Ang ato ragyong sundon ang Ginoo. Nyag mosunod na tas Ginoo, kitang ni sunod, mahimutang pobre, mahimutang kabos, mahimutang ikauaw sa atong isig katao, kasagaran nato. Pero ayaw kabalaka, inigbali ni ana, ikaw sa'y pinakasikat. Ikaw sa'y mo'y pinakahalangdon. Kaya matod pa ni Kristo ang nagpaubos, akong ipataas. Unya, ang nindot pagyog kaayo, kay dili ta butangag sala sa Ginoo. Ang maong pagkinabuhi, nga muratag buang, nga muratag ipakauwawan, insultuhon rata atubangas katawhan, sama sa nahitabo ni San Vicente Ferrer, ni San Roque, nilang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, nagipatay gyud diha atubangas mga tao. Himuon patang sampol sama sa mga apostoles nga ipakita gyud mga tao nga matud pa diri ni San Pablo, himuong talan-awon sa mga tao ug sa mga anghel nga bitayon, sunogon, panitan nga buhi diha sa mga tao, martyrdom, mahimutang balaan, mahimutang liwat ni Kristo nga way sala, mapapas ang tanan natong sala. Ug kini klasihas kinabuhi mo ni gikinahanglan nato karon, mao ni nakapahimo natong parokya. Nya andam pa mo nga padayonon ning parokya ha o dili na? Papalit mo slat. Martyrdom gining atong slat. Ginagmay ra gina muram kag buang pa diri imong sige kag baligya na imong slat, magpakabuang ko para sa atong simbahan. Una baligya jud ko sige og slat. Update na sa tas atong slat sa DOPS para pagtukod sa atong kumbinto. Nanatay halin as of yesterday 3,718. Pakpak.
Pero napay palitonon nga 51,282 para makahimo gitag kumbintong dako-dako. Ang ato sang special nga slot katong San Vicente Ferrer Miraculous Power 2,000 man ni ka slots nga tag 500 para ni sa atong pagsaulog karong September 5. Gani andam naman na karong adlaw manghatag na ta sa mga bugas kutob sa maabot nato, bugas o kanang noodles, 5 kilo rice o noodles ngadto sa mga more or less mga 2,000 ka kabus nga parokyano nato dinhi or pamilya ato ipanghatag karon. Salamat sa atong mga lay ministers o sa mga chapel leaders na mao'y mag-cooperate sa paghimo niini. So ang ato na sanghalin as of yesterday 1,679 pakpak. Pero naapay available nga 321 ka slots. Makapalit pa mo ani hangtod Lunes. 321 na lang aron mo maka-appeal sa Kasantos. Ngano ato maning gibuhat sigig baligyag slot dunay tumong og kitang tanan nga mopalit ani magpakabuang ta aning sigig palit og slot. Congratulations, tagaan ka og balaanong kinabuhi sa Ginoo. Dili pa gyud balaanon malipayon, malinaon o makapasabwag sa maong kalipay o kalinaw ngadto sa uban. Mao ni ang kinabuhi ni San Gregorio, San Vicente Ferrer, murag naglisod pero dato di ay. No? Ako tanang gisuwayag sunod-sunod karon, ako yung i-disown ang tanang kwarta nga mo dawat sa akong kamot. Sa akong paglingkod dinhi si Paris Priest hangtod karon murag musubra nas mga 120 million ang nisuod sa akong kamot nga mga kwarta para sa kalihok ka simbahan. Ako ginang gidisown. Bisag 1 centavo wa gyud ko gikuha ana para sa akong kaugalingon. Nya sa may resulta, pobre pero dato di ay. Di ba? Kamu na lang sabot anak kung buang mo. Ang makasabot anak ang buang ra. Bitaw. Talaga ng mga buang naghubo ko pero naa day sinina. No? Ang buang ba? Makasabot ani ang buang ra gyud. Nga dato pobre ko dato di ay gidaog-daog ko sikat di ay. Oh, di ba? Gisaway ko naghanday magpa-picture. Oh, di ba? Oh, na siya. Ang buang ra gyud makasabot ana, way lain. Wa ko'y akong balay pero nakatukod kog daghang balay. Oh, di ba? Wa ko'y akong kwarta pero dako kay tag proyekto nga nahimo dinhi sa parokya o sa laing mga parokya. Oh, di ba? Unsa na siya? Buang. Ginamanindog na ta mga buang.